Ayaw na akong desisyon! Ayaw lagi! Ayaw! Ayaw, ambil na! Anong simula bago ang lahat noong ako'y di nalagay. Ba't di mo sinabi nung una pa lang? Ko ang kailangan, pero di ang mahal. Sa pulos akong kinabuhi. Wala na ko'y bili. Lakat ko itong SARS ba? Kabalo ba yung ko unsa ito mabroken? Wala na ibili sa kuha. Gikuha ang tanan. Pati akong virginity. Ayop ka. Samot na kay nato'y ginadala. Total, wala na may pulos akong kinabuhi. Siguro, kutloon na lang na akong kinabuhi. Na, tanawa lagi. Sige, kablita ba? Pabuto ba? Ay, buang ako alin yung barawunday. Sarge! Hoy, Sarge! Naunsa di ka? Hoy, Sarge, unsa di mo problema? May kubog ni Paploy. Sa'yo ko pugni. Ayaw kubog ni. Oo, maigo ko. Ana lang. Naunsa ka? Di na ako kaya yung ibuhat. Na, grabe na tamaan. Dili kag maayo tong Mr. Lim. Super. Na, limahan mo. Cheater manggod siya. Masay jitter. Basta naroto yung rason niyang gihimo. Bisag unsa man ang rason. Mali gyapon to yang gibuhat. Usap pa. Tao ko to si Butin. Sarge, basta nadala rato siya siyang pangangailangan, Sarge. Dili. Ayaw na akong desisyon! Ayaw lagi. Ayaw! Ambil na. Sarge, ambil na, Sarge. Yating naging mapugnan. Cheater ka! Cheater ka! Cheater! Sarge! I hate cheater! Ay! Cheater siya! Cheater! Cheater ka siya. Hayop siya. Hayop. Isa ra di makapugong ani. Si Mr. Lim ragid. Pero asam na ko to pang tao na. Ay, kabalo na ko. Asam tong tawahan na to. Ay, to arang buang oh. Grabe, digaan nag-snack na ako ron eh. Timing ba, pampuntag ba, pamainit. Pangkapi. Tama-tama kape na nandiyo kulangan eh. Daan ko palagi. Dili yun ako ni makit aning tawanan eh. Sakto. Lumiyay parisan eh. Uy, Mr. Lim. Daan palagi ko. Naagyo ka dari agyod. Uy, Paps naman, yung sa may tuyo na mo. Saan ko yung nagradan mo diri? Wala. Bitaw ko nga mga pirang good ko, nag-snack lang good ko diri Kasi ba? kape nga tuba man na. Ganino mo, man yung lami gani sa kabuntagon, di ma-energize mo ka. Ano, sorry ka day. Nagpainit yung mataan eh. Ito may tuyo mo. Lain pa ato ba? Si Sarge ba? Nanapod na, ipabalik na po di mo na sa kuha nga pangalan. Lain mo ni Mr. Lim. Sige, lahi ano man. Karon po kita atong Sarge ba nga nato to siya. Naunsag na siya. Kasi naunsa nga mag-commit na tog suicide to. Giunsang dito nimo. Sala din ako na nga. Di mo siya maminaw sa kuha agad. Kasi di maminaw niya. Pasagdan lang to nimo. Wala kay buhaton. Ikaw, yaman ang desisyon. Sa iyang desisyon, buing ka dapat imo atong suyuon to. Yung magpakamatay to be. Ako'y mahimo ano? Ako'y mahimo. Wala na po kay datungan. Bisan pagsuyoon ako to, di mo nga po kupansino na to. Kaya ako magsala to niya. Naunsa di ka, wa pa man nimo gitistingan. Gitistingan na nimo. Wala pa po. Oh, tanawa. Wati nag-aksyon naunsa di ka. Tama na siguro to eh, kay ulaw na kay ko siya ha. Na, bag-o ra ba itong loan si Sarge? Ha? Bag-ong loan to? Nakalon? Oh, Yati. Sure ba? nao gani no. Yati, unsa ka man to ni? Magunsa na lang man ta. Ikaw, ang mga tirada nimo, gamitin mga old school tirada di ah. Mga rana? Oo, harana ito. Haranaho na to si Sarge. O sige, sabayan ta ka. Pwede, sabay ko ha. Pero, kadali lang. Nasa ko kwaon. Mapas ako. Sige, Kita ta dito. atang ako dito, Oh, Adan. katawad naman ko dito dapita ha. Sige, pagdali ah. Sige, dali ko. Kita ta ha. Sige, sige, wala Sige ako. na. Haranahon. Okay, babe. Gayaan na, dyan atong tawahan na to eh.
Mr. Lim? Paps! Wasa, purma ni mo eh. Goods Ano na, yung goods. kalangayan? Siyempre, dugay ba ko nabot? Perting to kaya, ganina ako pinaabot si mo. Sam, Dapat mamurma ta, siyempre mangharana man ta. na, usa man eh. Saan na bulak? Bulak. Kuan, mga kablo na ka, di ba? Kung mangharana ka, dapat magdala kay flowers. Lahi man na nabulak yung gidala. Di ka na pangarana. At least, Pap, nagdala ko, nag-effort ko. Kawan ito. Saan mo po ni? Kuan ni siya, mo ni siya ang kuan, kapalit, kaya wamang ko dala chocolate. Kapalit. Kabalo na kuwasan mo nagipangunga ba? Galas ilang tanong na, ginimo eh. Sa mangharana ko, dili mo. Kung gibaraw na pa ko diriyan, nawala na nung confidence no. Oh, sige, tara, sabayan ta ka. Galas gawa po na yung mga tirada eh. At least ba, nag-effort ko ba? Mo gani, tara. Tara. Kamaruma ni mo eh. Tara. Sakit kayang gibuhat sa ako. Magawa kong forma ba? Relax lang ba? Mauna na siguro ni kasabaran sa akong problema. Nana, diri ah? Oh, mo na ni. Bro, magway tao. Tao na, sulod na, idegdar na. So nga, sugod na tagkanta. Kanta na diya. Sige, sa yung nabihating kulbaan ko. Nagandam ka kanta, wala. Kandam gani ko. Oh, so di na, gaganap pa ni mo. Ang diya eh. Kanta na diya, sa may gulat mo, Pasko. Palingat ko ba? Palimot mo rin kag di laki. So di na. Baile ibuok kalibutan. Baile ang sayaw sa tanan. Galing sa ako kang giguyod. Ay, sabi mo rin, dami something sa Imo kung gibalibaran. Oh yeah. Pero walang kiligon man ko. Dapat suko pa ko. Kasi magtuo siyang isi-girl ko. Ay, sa Mr. Lim. Saman. Tama niya itong di pang kanta. Mura man di pang sayo mga kanta. Baili, bitaw no? Di man guna pangarana, pataka ramang ka eh. Pero murag sad manggod yung music. Ay, nakanta. Tanawa. Di lagi tukuan lagi, pangarana, di pa stop ng tagkanta. Suko pa man gawin sa kuha. Suko pa man dyan na, karang naong. Sunod na lang. Wala ko ganahe, luod cake ka. Suko lagi paps, back out na lang ko. Ayaw, iyo. Sarge, Oh, kanang. Tagay pa siya isa ka chance, Sarge. Isa na lang, isa ka kanta. Isa pa daw. Okay, I give you a chance. One more. Tinayon si Mangkondi ka na ta diri. Pero nga, ilisin mo kanta. Kato tong gipraktisan na lang. Sige, totong gipraktisan. Oo, kato. 1, 2, 3, go. Para na si Muha, babe. Karon lang yun, babe. Tagay ko isa ka chance. Pagka uman ani, pwede mag-storya ta. Kanta na ako. Sige na, subod nila. Ang trato ko, Baho kaayo, wa siya'y ligo. ambot og ngano. Mura na siyag abno. Tinoo. Ay, mang lyrics. Mali, mas gawin mo ha. Ano to kung search? Sinusearch, pataka ramang ka eh. O siya. Bitaw ay cute kay kakaron. Diti ka maantos. Okay naman, day. Kayo, away 15 kayo na. Yan eh. Istorya ta? Lakaw na, kay diri ako paabot. Baba, dire ta istorya. Sa baba? Okay, wait. Taro nga, ipot ba kayo tagkanta diri? Tunsan ako, ha? Sige, good luck ha. Taro nga. Yating kubaan ba? Babe. Kilig ko sa imong kanta. Ayan, Chi. Salamat Thank kayo. you. Na-appreciate na ko imong gibuhat karon. Habi na ko, di ka ganahan ba? Uy, Thank you ganahan kayo, kayo ko. Gikilig ganay ko no. Ano day, babe? Nagdala day ko kaning flowers, pero wala man ko yung chocolate, so makakanin na lang. Wow, so sweet naman. Uy, ako yung smell ha. Ay, mo na. Ay, Humot kayo, no? humot kayo, babe. Hungitan di ka, babe. Hungitan di ka. Sige, sige. Para ni sa imuha, yun, babe, akong mga dala. Wow naman. No? Kauna dyan din ha, babe. Nya. Lami kayo, no? Babe, Pero- ayo. Babe, Unsay pero? ano ba? Hmm? Lain mong good kayo. Ngayon ang tawag sorry sa imuha itong nahimo ko ni Agi ba? Para sa to. Ito, kung nahimo na akong sa lagod mo, nung naglagot ka, gisulti ni Paploy, hapit daw ka nagpa-kutlo sa mong kinabuhi daw. Ay wala na to, napasaylo na tika. Sa effort para nimo karon napasaylo na tika. Dili, marag medyo lain mong good kayo, babe. Ano man?
wala lang, na-feel lang ako guilty. Kaning explain lang jud ako sa imo ba ano na ingon ato ko kay grabe biya na epekto sa imo no. Pero okay na ko ron. Napasaylo na tika. Pero ngano na buhat mo to nimo? Kay ani man good babe. Nadala lang ko sa akong pangangailangan ba. Pangangailangan. Ni jud na ko to kwarta pero way problema babe kay wa jud na ko to sa gilabtan. Kwartar jud tuyo na ko ato babe. Kung kwarta lang imong need, babe, pwede maka mag-open up sa ako ha. Ano kay money? Di naulaw manggod ko gud magsigpangayo sa imo ha. Nya Ay, nagkaulaw. Pwede na ko na mo kontakon, okay? Pero nga nung dugay na kaway kontak-kontak sa ako ah. mo ginawang problema babe no. Kaya kung cellphone ba naguba na. Imong phone? Naguba na wala. Wala din ako katawag, din ako pang text mo. Wait. Ah, okay. Napakay cash today. Okay. Tara, oh. 2K, cash advance. Ano to, kira man ni Di ba nag-loan man ka? Nahurot. Nagpalit kong bala sa M16. Ay, kipalit mo bala. Yup. Kaya kung na mabinuang sa ako, Ay. bang, barget ang ulo. Ay, dawaton nga ako ni babe. Dawat na, babe. Yati, salamat kay ni babe. Ako kining tabang sa kuha ba. Okay, babe. You're welcome. Salamat kayo ha. Nya kaning mulakaw na ko. Mula ka na ka. Kay napakoy buhaton ba. Wala man lang kiss. Para sa 2K. Wala kiss. Kamay rag pa ning 2K. Sunod na lang madungagan nimo pag makapalit na og cellphone ha. Oh. Pero ayaw ka bala ka. Mo balik lang gapon ko sa imo ha. Okay, balik ka. Kani ako lang ning dadon babe. Di ni matas ko, ha? Ay, taga naman tigag bulak. Okay na ha. Salamat babe ha, babe. Salamat, love you. Amping, I love you too. Marupok kay ko ay. Marupok kay ko pag-abot sa iya ha. Pero kabalo man ko ay masakitan di ko sa kinalasan. Ay, kinalasan tabi tao. Wow.